Tanang kanasuran, tanang kahatawhan, at taginilyo ug pagdayig ang Dios kay nagalungkad ang iyang gugma ug kaluoy alang kanatong tanan. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa itong Ginoong Hesus Kristo, ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo, maanaa kaninyo. Manausab kani. May iso na kita sa ikanapulog. Unom nga Domingo sa ordinaryong panahon sa kalendaryo sa atong simbahan. O garon mahimo kita nga ngayan ug takos sa pagsaulog ining santos nga Eucharistia. Pinulsulan una nato ang atong mga sala. Isugid ko ang akong kasalanan sa walay paglimot. Isugilon ko sayod ka man nga kining alahot bisalig lamang sa kaayo mo. Kaluyan mo na, O Ginoo, wagtanga ang akong kasalanan ug ang kaluwasan nga akong ipaabot, ipakalaog mo. Kaluyanon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon sa itong mga sala, ug dadanon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Ug kadait sa iyang mga tawo, dinhi sa yuta, Ginoong Diyos langit nung hari. Diyos Amahan, makagagahom sa tanan, nagasimba kami kanimo. Nagapasalamat kami kanimo, nagadayi kami kanimo, tungod sa imong himaya. Ginoong Jesucristo, bugtong anak sa Amahan, Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos nga nagawagtang, sa sala sa kalibutan, kahaloy kami, ikaw nagalingkod sa tuo sa Aman, dawata ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang labing halangdon, O Jesucristo,
o Heso Kristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos Amen. Magampo kita. O Ginoo, kaloy ang imong katawhan, ug dugangi ini kanamo. Ang imong mga hatag sa pagtuo, paglaom ug paghigugma, ug himuha kami nga magmakanunayon diha sa pag-alagad kanimo. Kini among ipangayo, pinaagi sa mong Ginoong Kristo imong anak, buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usahang tod sa kahangturan. Amen. Good. Kinutlo gikan sa basahon sa kaalam ni Solomon. Ang tanang butang ilalom sa imong pag-atiman, ug walay laing Dios nga imong kasanghiran sa imong mga hukom. Ang imong kusog mao ang tinubdan sa hustisya. Makapakita ka og kaluoy sa matag usa, kay ikaw Ginoo man sa tanan. Nagpakita ka sa imong kusog sa diha nga ang mga tao may katahap sa kahingpit sa imong gahom. O gisilutan mo si bisan kinsa nga nahibalo sa imong gahom, apan nangahas sa dili pagpanumbaling niini. Bisan aduna kay hingpit nga gahom, apan ikaw usa ka maluluyon nga maghuhukom. Makabuhat ka unta bisan unsa batok kanamo sa bisan unsang panahon nga gusto mo. Apan inay ni ana gimanduan mihinuon kami sa dakong pagpailog. Pinaagi sa mga butang nga imong nabuhat, gitudloan nimo ang imong katawhan nga ang usa ka tawo nga matarong, kinahanglan usab nga magmaluluyon. Gihatagan mo ang imong katawhan ug dakong paglaom, pinaagi sa pagtugot kanila sa paghinulsol sa ilang mga sala. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Maayo ikaw ug mapasay loob. Ginoo, maayo ikaw ug mapasay loob. Ikaw, Ginoo, maayo ug mapasay loob. Puno sa kaluoy alang sa tanan nga nagasangpit kanimo. O Ginoo, pamaniyang akong pangampo, ug pamatia ang tingog sa akong pangamoyo. Ginoo, maayo ikaw ug mapasay loob. Ang tanang mga nasod nga imong gibuhat, moabot ug mosimba kanimo, o Ginoo.
Ginoo ug maghimaya sa imong ngalan kay halangdon ka man ug naghimo ka ug katingalahang mga buhat. Ikaw lamang mao ang Diyos. Ginoo, maayo ikaw ug mapasayloon. Ikaw, O Ginoo, mauyo sa ka-Dios, nga maluluyon ug mahigugmao. Dugay nga masuko, puno sa kaluoy, ug kamatinomanon. Lingi ako, ug kaluy ako. Ihatag ang imong kusog ngadto sa imong sulugon. Ginoo, maayo ikaw ug mapasayloon. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Sa samang pagkaagi sa atong pagkahuyang, tabangan kita sa Espiritu, kay wala kita masayod, unsaon nato pagampo ang Espiritu mismo mga liyupo sa Dios alang kanato. Uban sa mga pag-agulo nga dili ikasaysay. Ug ang Dios nga nasayod sa kasing-kasing sa tao, nasayod unsay gihuna-huna sa Espiritu. Kay ang Espiritu, mga liyupo sa Dios, alang sa iyang katawhan, sumala sa iyang kabubuton. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang tanang binuhat nagadayig sa Ginoo, nag-ila sa ilang magmumugna, nagasangyaw sa iyang halawong nga kinaatman. Alleluia, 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 Alleluia. Yung Ginoo, manaa kaninyo. Manausap kami. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya mi sugilon sa Jesus kanila o laing sambingay. Ang gingarihan sa langit sama sa usa ka tawo nga nagpugas og maayong binhi dito sa iyang uma. Usa niya nagagabi samtang nangatulog ang tanan, usa ka kaaway miadto ug misabod og liso sa mga sagbot, sagol sa trigo ug unya mibiya. Sa nakatubo na ang mga tanom ug misugod na sa pagbuswak ang mga uhay, diha pa mailhi ang mga sagbot. Ang mga salugoon sa tag-iya miduol kaniya og mingon, Sir, maayong binhi ang gipugas mo sa imong uma. Busadin mandikan ang mga sagbot. Siya mitubag, usa ka kaaway ang naghimo niini. Sila nangutana kaniya, gusto ka bang pangibto namo ang mga sagbot? Siya mitubag, ayaw. Kaysa inyo unya nga pagpangibot sa mga sagbot, maapil unya kaibot ang trigo. Pasagdi ninyo nga ang trigo o ang mga sagbot
magdungan og tubo hangtod sa tingani. Kay ingnon ko raon niya ang mga ngani. Ibta ninyo pag-una ang mga sangbot, bugkusa kini o ilambay ngadto sa kalayo. Apan tiguma ang trigo o hipusa didto sa akong kamalig. Unya misugilon si Jesus og laing sambingay. Ang gingharian sa langit sama sa liso sa mustasa, ang labing gamay sa tanang liso. Gikuha kini sa usa ka tawo, gipugas didto sa iyang uma, ug sa pagtubo na sa maong binhi, nahimo kini nga labing dako sa tanang tanom. Kini nahimong kahoy ug nanugpa ang mga langgam ug nagsalag sa iyang mga sanga. Si Jesus misugilo na usab kanila og laing sambingay. Ang gingharian sa langit sama sa igpapatubo sa pan. Gikuha kini sa usa ka babae ug gisagol sa usa ka takos nga harina hangtod mitubo ang tibuok minasa. Si Jesus migamit og mga sambingay aron pagsugilo nini mga butanga ngadto sa mga tawo. Wala siya gisulti kanila bisag unsa, kundili pinaagi og sambingay. Gihimo niya kini aron matuman ang gingon sa propeta. Mugamit ako mga sambingay kung makigsulti ako kanila. Suginlan ko sila mga butang nga wala pahibaloi, sukad mabuhat ang kalibutan. Unya mibiya si Jesus sa mga tao ug misulod sa balay. Ang iyang mga tinun-an miduol kaniya ug miingon, sultihi kami sa kahulugan sa sambingay mahitungod sa mga sagbot sa uma. Si Jesus mitubang, ang tao nga nagpugas sa mayong binhi mao ang anak sa tao. Ang uma mao ang kalibutan. Ang mayong binhi mao ang mga tao nga sakop sa gingharian. Ang mga sagbot mao ang mga tao nga sakop sa yawa. Ug ang kaaway nga nagsabot sa mga sagbot mao ang yawa. Ang pagpangani mao ang katapusan sa kalibutan. Ug ang mga nganing mao ang mga anghel. Maingon nga ang mga sagbot hipuson ug sulogon, mausab kini ang mahitabo sa katapusan sa kalibutan. Ang anak sa tao magsugo sa iyang mga anghel sa paghipos, gikan sa iyang gingharian sa tanan nga mo'y nakaangin sa mga tao sa pagpakasala. Ingon man ang tanan nga nagbuhat og dautan, ug itambog sila ngadto sa hudno nga nagdilaag. Diin maghilak sila ug magkagot ang ilang ngipon. Unya ang katawhan sa Dios mudan-ag sama sa adlaw didto sa gingharian sa ilang amahan. Busa pamati kung may dalunggan kamo. May isuhan nga ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Mayong hapon kaninyong tanan may isuhan ko na ni Kristo. Sama sa kong gingon, aniya nakita sa ikanapulog, unom nga Domingo sa ordinaryong panahon sa kalendaryo sa atong simbahan. Sa makausa, ang ato ang ebanghelyo karon naghisgot o gipadayag ni Kristo pinaagi sa sambingay o sa kaistorya nga adunay kalibutanon nga mga characters pero adunay langitnon nga kahulugan. Mao na nga modritso ta o pangutana siguro giluwas na mo ta sa Ginoo ang kalibutan. Nganong aduna pa may dautan? Nganong aduna pa may mga patay? Anong aduna pa may mga inhustisya nga nahitabo sa atong katilingban? Usa sa among mga professor sa theology, mao ni among ipangutana, bitaw sa gipakamatyan namon ta sa Ginoo, and we are convinced nga kumbinsido ta nga giluwas na sa Ginoo, pinaagi kami sa Kristo ang kalibutan. Ang iyang tubag simple ra. Murag sambingay. Kung giluwas pa sa Ginoo ang kalibutan, yes, giluwas. Pero ngano arita sa ikaduha, nganong naa pa may mga dautan nga nahitabo ang iyang tubag. Walay langit. Wala na'y langit kung wala na'y mga dautan dinhi sa kalibutan. Mao sa ni magtukmod kanato sa unang rason nganong gipaaging sambingay ni Kristo, nganong gitugutan man niya ang mga dautan, nganong gitugutan man sa usa ka magpupugas nga budungan og tubo ang mga sagbot sa mga trigo. Tungod kay magtukmod kani kanato sa paggamit sa ato ang pasensya, paggamit sa ato ang pagtuo,
nga adunay kinabuhi nga way katapusan ug ang langit ang pasabot niini. Kay numdum ko sa una, kay anak man ko og mag-uuma, wala pa siguro to kabasa si mama, nining maong ebanghelyo. Kay bawo ko sa akong pagguna, nga paagi na ko nga dali ra ko mahuman, akong tabunan og lapok. Para igtanaw ni mama, dako ag-agi Pero wala na ko gunaha ang gunahon. Karon nakahinomdom ko, Ginoo gani, nitugot man. May gani, kay wala na ko pagunaha sa akong mama, karon nga pari na. Kay ako gid siyang basahan, niining maong ebanghelyo ha. Bitaw mga igsoon, ang atong makuha niining maong mga daghang sambingay nga iyang gisulti, kinirag yung tulo ka punto. Una, if we want to know God's presence, we need to extend our patience. Usahay mangutana ta na magyud ka ang presensya sa Ginoo. Pero dili ta kapangutana sa ato ang kaugalingon, unsa kataas ang ato ang pasensya ngadto sa uban. Ikaduhang punto, there is what we call the final judgment. Dili lang kay ta maghukom. Dili kay nato basulon ang Ginoo nga maoy gamhanan sa tibuok kalibutan kay usahay ato manggong prisohon ang gahom sa Ginoo gamit atong kaugalingon nga rason. Mao bitaw na nga magtan-aw ka karon tungod sa mga kapasidad, abilidad sa usa ka tawo, pinaagi siyang rason, pinaagi sa teknolohiya, pinaagi sa iyahang pagtuo, pagsalig sa iyang kaugalingon, daw sirado o gigapos na si Kristo, daw gisirada nato o gihipos ang dakong gahom sa Dios. Muna gamingon siya, pasagdi lang sila nga motubo kay sa katapusang higayon o sa katapusang hukom, iyang gamiton ang iyang pagkagamhanan. O kini magtukmod kanato sa pagbuhat o dili unta takapuyan pagbuhat og maayo because right from the start, first and foremost, we were created being good and we keep on doing good because we are good coming from the God who is ultimately good. Ikatulo, ang pagkamaluluyon sa Ginoo. Kapila naman ako gibalik dinhi ang pangutana, what makes God a God? Unsay nakapahimong Ginoo sa Ginoo? Ang iyahang pagka all powerful, murag kaduha-duhaan, tungod kay ang yawa, powerful man sa kayo. Kung unsay gibuhat sa Ginoo iyang sundon, gawas lang sa usa ka butang. Ang iyahang pagkamaluluyon. The moment nga nihatag og kaluoy ang Dios, wa na gyud na mosunod ang yawa. Wa na gyud na sunda pa sa yawa ang kaluoy nga gihatag sa Dios ngadto sa katawhan. Reality check sa ato ang kalibutan o katilingban karon, specifically sa ato ang pamilya, gamay nga katilingban, sa syudad, sa ato ang barangay, sa ato ang mga purok, sa ato ang kaugalingon nga panglantaw, ila na lang ka porsyento na atong ipatigbabaw ang kaluoy. Matod pa, mercilessness have no place in the kingdom of God of mercy. So ang tao nga walay kaluoy, walay luna sa Ginoo gingharian sa Dios na puno sa kaluoy. So ang atong hagit niining tanan nga mga panghitabo sa atong kinabuhi, mao ra gayon ang kanunay nga pangayo o grasya o gasa sa pasensya o kanunay nga pangayo sa pagtuo nga human niining kalibutana atong iandam ang ato ang tagsa-tagsa ka kinabuhi sa gitawag o kinabuhi nga way katapusan. Munay giingon, let God be God. Pasagdi nga ang Ginoo, Ginoo. Kay the moment we question those things nga nahitabo
nga dili subay sa unsay gusto nato, tablara nga atong gipreso ug ato ang gihalwa ang ato ang Ginoo. Karon gipahinumduman kita ini mga sanggingay unsa siya kagamhanan kay iyahang gihatagan o kay gayunan ang tanan, pero sa katapusan siya ra gihapon ang madaogon. Palihog manindog atong ipadayag ang ato ang pagtuo sa hiniusa nga paagi. Kitang tanan, nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan, ang makagagahom sa tanan, magbubungat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, sa Hesukristo, ang bugtong anak sa Dios, gianak sa Amahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat, usag kinaiya sa Amahan. Pinaagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod kanatong mga tao ug alang sa atong kaluwasan ni kanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Naganto siya, namatay ug gilubong. Sa ikatulong adlaw nabanhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik siya nga may mayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga binatay. Ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug ang magahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak, dungan sa Amahan ug sa Anak, gisimba siya ug gihimaya ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Isip mga bahin sa lawas ni Kristo, gitawag kita sa paghigugmaay o pag-alagaray sa usag-usa. Busa mo dangop kita ngadto sa Amahan, dala ang atong mga pag-ampo alang sa atong kaugalingon o alang sa tibuok kalibutan. Sa matag pangaliya kita moingon, Amahan, dungga ang among pangamuyo. Kitang tanan, Amahan, dungga ang among pangamuyo. Nga ang mga pangulo sa simbahan, dinasig sa Espiritu Santo, malaumong magdumala sa katawhan sa Dios. Magampo kita. Amahan, dungga ang among pangamuyo. Nga ang tanan nga nagdumala sa atong kalibutan, makakaton sa tiningog nga pagpamuhat sa ingon, makabot ang kalinaw, ang tingusbawan ug ang hostisya. Magampo kita. Amahan, dungga ang among pangamuyo. Nga sila kansang kinabuhi, napuno sa kasamok, sa kahadlok ug sa kabalaka, makapahulay diha sa mahilom nga presensya sa Dios. Magampo kita. Amahan, dungga ang among pangamuyo. Nga ang tanan nga may balatian sa lawas, sa pangisip o sa espiritu, makaamgo ug makasinati sa kalinaw ug sa kahupayan sa gugma ni Kristo. Magampo kita. Amahan, dungga ang among pangamuyo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita. Amahan, dungga ang among pangamuyo. Nga ang mga matuohong na nag-una kanato, magantihan na sa pahulayng dayon dito sa gingharian sa Dios. Magampo kita. Amahan, dungga ang among pangamuyo. Ginoo, ang among mga pag-ampo karong adlaw, magpunting unta sa among kinabuhi nga na sa imong anak, sa Hesukristo nga Ginoo, hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Kanimo
ihalad ko karon, Ginoo. Pagampo ka mo rin kining ato nga sakripisyo, dawato na ta sa Dios nga amahan, makagagahom sa tanan. Dawatan ng taas Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug pagmaya sa ngalan, alang usab sa itong kapuslanan ug sa tibok na santos nga simbahan. Ginoo, ikaw ang naghatag kanamo ining hingpit nga sakripisyo. Dawata kini maingon sa imong pagdawat sa mga halad ni Abel, ang gasa nga mogihalad alang sa imong dungog ug himaya magdala unta og dugang kaluwasan alang kanamong tanan. Kini among ipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanya. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amon ang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahal Diyos nga tunay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Nakita namo ang imong walay kinutubang gahom diha sa imong paagi sa pagpangluwas. Mianhi ikaw aron pagluwas kanamo pinaagi sa gahom sa imong pagkadiyos. Apan mao'y imong pagbuot nga maluwas kami pinaagi sa usa nga sama kanamo. Di sa likway sa tao ang pagpakighigala kanimo, apan ang tao mismo mao'y nag-uli niini kanamo pinaagi ni Jesucristo among Ginoo ug busa. Uban sa tanang mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya. Duyog silang walay hulong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagauman. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana sa kahitasan. Kay kunang nagaani sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana sa kahitasan. Santos kayo ikaw, Ginoo, ang tupuran sa tanang kasantos, ipadalangin mong Espiritu aron pagsantos niining mga gasa. Aron mahimo ginialang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya upan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Ipasalamat kanimo pag-usang, mihatag nini ngadto sa mga tinun-an ug miingon. Dawata kini o Panginom ka mga tanan ikanini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo. Sa bag-o ug tunay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo.
Buhata kini aron paghandom kanako. Atong isangyaw ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanang, si Kristo mo balikan. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan. Niligpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan, nagapasalamat kami kanimo. Tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga mga tubang ug mga lagad kanimo. Himuwa nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuwa nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo, among Santo Papa, ni Alberto, among arsobispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab among maigsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Aloy kaming tanan. Himuwa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton, latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga dayigon ug amo ikaw himayaon, pinaagi na sa Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug biha kaniya, gihatag na kanimo makagagawom nga amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen, amen, amen. Sa atong pagkamasalaypon, mga has kita pagsangpit sa atong Dios nga mapasayloon, atong gamiton ng mga pulong nga gitudlo sa atong manunubos. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygo ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong giharian, matuwa ang imong pagong, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanunan mo sa matagalaw, ihatag ka na mo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunuan sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw, nining panahona ron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagmalik ni Jesucristo, among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nangingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Kaya tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manaos sa Ipakita ta ang timaan sa itong panag-inig sa unay panagdahay. Peace. Cordero sa Diyos,
sala sa kalibutan, kaloy ikami. Cordero sa Diyos, na nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaloy kami, at tagi kami sa Wayson, kini mo kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dila ko ang imo kalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Act of Spiritual Communion. Akong Hesus, nagtuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw, sa mag-ania ka uban kanako, ug hingpit kong giusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Surrounds me, defend me, and when the call of death arrives, bid me come to thee, that I may praise thee with thy saints forever. Hear me, Jesus. Hide me in thy wounds, that I may never leave thy side. From all the evil that surrounds me, defend me. And when the call of death arrives, bid me come to thee, that I may praise thee with thy saints forever. How lovely is your dwelling place, O Lord, mighty God, Lord of all. Even the lowly sparrow finds a home for her brood, and the swallow a nest for herself, where she may lay her young.
in your altars, my King and my God. How lovely is your dwelling place, O Lord, mighty God, Lord of all. Blessed are they whose dwelling is your own, Lord of peace. Blessed are they refreshed by springs and by rain, when dryness dawns and straight. Behold my shield, my King and my God. How lovely is your dwelling place, O Lord, mighty God, Lord of all. I would forsake 1,000 other days anywhere, if I could spend one day in your courts, belong to you alone. My strength are you alone, my glory, my King and my God. How lovely is your dwelling place, O Lord, mighty God, Lord of all. How lovely your dwelling place, O Lord, mighty God, Lord of all. Palihog manindog, magampo kita. O amangan nga maluluyon, kining mga misteryo, maghatag unta kanamo og bag-ong kanasig, ingon man magdala unta kanamo og bag-ong kinabuhi, diha kanimo. Kini among ipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Maglingkod alang sa mga pahibalo. Mga pahibalo, una, ang atong second collection karon alang sa Second Cebu Metropolitan Catholic Mass Media Congress. Ikaduha, mao kini ang nadawat sa box piso sa Caritas ni atong July 9 to July 16. Nga miabot og 5,435 pesos and 25 centavos. Ikadulo, nagpadayon ang novena masses alang ni San Joaquin og Santa Ana, ginikanan ni Santa Maria, matag alas 4:30 sa hapon. Ang Fiesta Mass pagahimuon sa sunod Lunes, Hulyo 27 sa alas 4:30 sa hapon ug sundan dayon sa prosesyon. Ikaapat, mao kini ang mga nadawat nga donations sugod sa July 12 hangtod July 18 nga may abot og 18,300 pesos. Mayari Motor Parts and Accessories, 1,000 pesos. Mercedita, 1,000 pesos. Annabel Mahilom, 1,500 pesos. Cristel Uy, 1,000 pesos. Kaizen and Chael, 500 pesos. Anonymous Donors, 1,000 pesos and 2,000 pesos. V. Istose and Family, 1,000 pesos. GNS Office and School Supplies Trading, 1,000 pesos. Albert Chan Paran, 300 pesos. Anonymous Donors, 1,000 pesos, 1,000 pesos, and 5,000 pesos.
Joy Dagatan and family, 500 pesos, and anonymous donor, 500 pesos. Kung buot ka mo donate para sa atong project, ihatag ang inyong donation sa opisina uban sa resibo, or you may write your check or deposit your donations directly at our BDO accounts, the Roman Catholic Archbishop of Cebu, National Shrine of St. Joseph, with BDO account number 00171-801-9923. Sunod bulan, sa ulugon nato ang atong 25th silver anniversary sa dedication sa atong simbahan and declaration isip usa ka national shrine. Sa paghandom ni ining makasaysayanong pitsa sa atong simbahan, magsaulog kita og triduo masses from August 5 to 7 sa dili pa ang atong silver anniversary sa Agosto 8 sa alas 4 sa hapon nga panguluhan sa atong Arsobispo Alberto S. Uy. Kabahin ni ining maong kasaulugan, nagpadayon ang atong Duaw San Jose matag Miyerkules, ang Day of Devotion o Pilgrim's Mass matag Huwebes, o Bread of St. Joseph, Spiritual and Physical Nourishment matag Domingo. Nagpadayon usab ang atong bisita banay, ang pag-document sa mga kasinatian, grasyang nadawat, ug mga handumanan sa mga pipila ka mga parokyano ug lumad mandawihanon kang San Jose nga ato unyang i-feature sa atong 25th anniversary celebration. Ikalima, sa Agosto 2, adlaw nga Domingo, sa dili pa ang silver anniversary celebration, atong bendisyonan o i-unveil ang mga bag-ong kasulya, chalice o siboryo nga pagagamiton sa Misa Pontifical to commemorate ni ining makasaysayanong kasaulugan. Kung buot kamo masayod sa atong mga kalihukan o sa unsang paagiha kamo makatabang sa atong pagsaulog sa atong 25th anniversary celebration, bisitaha ang atong opisina alang sa dugang impormasyon. Ikaunom, nagpadayon ang atong Holy Hour Pledge usa ka oras matag semana sa pag-ampo diha sa Santissimo Sacramento. Kini pagahimuon matag adlaw, Lunes hangtod Domingo, sa alas 7 sa buntag hangtod sa alas 8 sa gabii. Giawhag kamo sa pagpalista sa inyong Holy Hour Pledge dito sa atong parish office. Ikapito, isip pagpangandam sa atong halapad nga renovation. Ang atong kapilya pinaagi sa mga BEC alagad naghimo og inisyatiba nga gitawag og Simbahan Ko, Kaakuhan Ko. Pinaagi sa pagpuno sa mga plastic bottles og sinsiyo og kwarta, kini makatabang aron mapondohan ang atong maabot nga renovation project sa National Shrine. Ang mga ni donate sila mao ang musunod: ang San Lorenzo Ruiz Chapel Cambaro, Andring Brignas and family 732 pesos, Mr. and Mrs. Roselito Batoon, 334 pesos. Sa San Antonio de Padua Chapel Centro, Fe Andrino, 366 pesos. Mary Grace, 580 pesos. Sa Berhen sa Fatima Chapel, UTB Look, Holito Humandos, 401 pesos. San Roque Kapusuan Cambaro, Sevillino Family, 620 pesos. Sa Santo Niño Sudlon Alang-Alang, Gel Ilustrisimo, 352 pesos. Mr. and Mrs. ML Telacas, 359 pesos. Efren Flores, 406 pesos. Belly Nadelat, 483 pesos. Eden Store, 387 pesos. Susan Manuel, 343 pesos. Mr. and Mrs. Catampo Family, 410 pesos. Sa MPH Baybayon Look, Marichu Carcueva, 624 pesos. Evelyn Katubay, 753 pesos. Sa MPH Mercado, Maria Kimbo, 2,475 pesos. And Lilibeth Lumagas, 1,300 pesos. Sa San Miguel Arcangel Chapel, Gizo, Mr. and Mrs. Mar Manalastas, 1,312 pesos. Mr. and Mrs. Florencio de Sabella, 829 and 55 centavos. O Alfredo and Henadida Cabanas, 684 pesos. Nga miabot og 13,750 pesos and 55 centavos. Katapusan. Gipahinumduman ang tanan sa sakto nga pagdawat sa santos nga komunyon. Kung sa kamot,
Siguradua nga limpyo kini og nakalevel sa kasing-kasing og dili ubos niini. I-consume ang ostia immediately sa atubangan sa altar og dili dadon didto sa gilingkuran. Siguradua usab nga walay nahibilin nga tipaka sa ostia bisan unsa kagamay sa inyong kamot og i-consume usab kini. Isip Katoliko Kristiyano, ang pinakataas nga pag-amping o paghigugma atong ipakita sa atong santos nga Eucharistia, kay kini maoy pinakabililhon nga gasa nga gipiyal kanato diha sa simbahan. Daghang salamat. Pasalamatan daw sab sila nga miabag aron kini atong kasaulugan magmalampuson sa atong lectors ug psalmists, atong Eucharistic ministers, usherets, acolytes ug sa atong choir. Sila nga tagan og masipang pakpak padayag sa atong pasalamat ngadto kanila. Palihog manindong ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaw sa kanin, Kung manalangin kaninyo makagagawong nga Diyos, ang amahan ng anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, laro na to ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Pasalamatan ko ang Diyos sa bugos kong kalag, uban sa nagkatigong nga kaniya nagmahal. Mga buhat sa iyahang kamot kalipay ang dala, dalaygon katingad an nga way sama.